Atong unahon ang topiko nato kalabot sa Pitra. It was in the year 1812, tuig 1812 kato. When Petra was found, sa dihang ang Petra na diskubrihan. After 1500 years, human sa milabay nga 1500 kakatuigan nga wa gini makit-i. A city that is carved in the rocks. Kining maong syudad, mura ni og syudad nga gikulit gikan sa dagko kay mga bato. Was hidden from mankind for 1,500 long years. Natago gikan sa mata sa tao sulod sa 1,500 kakatuigan. Now you might wonder, usa ka butang ang inyong makita nini? Why it has been so many 1,500 years that nobody could find that city? Ingali mahibulong mo ngano nga sulod sa usa ka libo og lima ka gatos katuig wa ni makit-ig tao. And the reason is very simple. Ang hinungdan ni ana hilabihan kayano. There was a group of thieves. Dunay pundok sa mga tulisan. Who were plundering caravans that were going from Europe to Africa and back. Sila gapanulis sa mga pundok sa mga taong nagapanaw gikan sa Amerika paingon sa Europa. And they would hide their treasure in Petra. Unya ilang itago ang ilang mga bahandi iniining syudad gingalag Petra. And as those people, explorers, would come close to Petra, ug samtang kining mao mga tao nagakaduol na sa Petra, they received their destiny, and that is thieves would kill them. Mabatna nila ang kasinatian, mao ang pagpanulis kanila sa mga kawatan nga nag-atang ditundaan. And because of that, tungod ni ana, nobody knew where Petra was. Wa nay tao nga motultol og asa dapit ng Petra, mahadlok man sila. Until one young Swiss explorer, hangtod nga dihay usa ka batan-on nga nagapanaw nga usa ka tao gikan sa Swiss. By the name of Johann Ludwig Berger. Ang iyang ngalan si Johann Ludwig Berger. Decided to do something special. Naghimo siya og usa ka butang nga pinasahi kaayo. He learned the language. Iya unang giuna pagtuon ang pinulungan of those thieves. Giuna niya pagtuon ang pinulungan ni atong mga kawatan og tulisan. And when he was fluent, unya nahimo na siyang maayo na kaayo, larino na kaayo siyang pinulungan. He decided to go there. Midesider siya nga atuon yan in lugara. He disguised himself. Nagtakuban siya sa iyang kaugalingon. Put the cloth that they wear. Iyang gisunuban ang iyang kaugalingon sa bistis mga tao nga namuyo dito. And came to them. Unya miipon siya, misagol siya kanila. Because of the fact that he was fluent and spoke their language. Tungod sa hinungdan nga makasulti man siya sa ilang pinulungan. They didn't kill him immediately. Wa gyud sila kabalibad niya, nadawat diha diha diha. But they were very suspicious of him. Apan daghan kanila ang nagtanaw kanina nga kaniya nga dunay pagduda. They didn't trust him. Wa sila musalig kaniya. And whenever they would mention Petra, inigabot na sa panahon nga siya muhisgot sa Petra, he would act ignorant and not interested at all. Iya pong ipakita sa ilang nga wa siya interes, di ko interesado ana. So they gained confidence that he didn't come to see Petra. Sa ingon nga paagi, iyang nadaog ang ilang pagsalig, hangtod na dawat siya nga usauban kanila. And for few years, he was walking with them, plundering caravans, just sunod like them. Sunod sa mga katuig, siya naglakaw og naglihok og naghimo sa mga butang uban kanila, kuyog-kuyog siya, bisan asa sila. And they were happy because he was one of them. Gidawat siya, ingon nga usauban kanila, nalihok. And then one night, usa ka gabi ini ana, they were talking about Petra. Naghisgot sila mahitungod sa Petra. And they took him into Petra to see it. Gidala niya siya paingon sa Petra aron makita niya. How did he act not interested? I don't know.
giunsa niya pagpakita kanila nga dili siya interesado, di na ko kasabot giunsa na niya pagtakuban niyang kaugalingon. But later on he said that he was so excited. Sa taod pila ka panahon ang milabay siya nagsugilon nga sa pagdala kaniya dito grabe kaayo ang iyahang ka nindot siya ang gibati. And thought to himself, the world must know about this city. Siya nakaingon siyang kaugalingon, ang kalibutan kinahanglan mahibalo niining syudara. So he was thinking, how can he convey the news to the world? Namalandong siya unsay paagi nga iyahang masugilon kini iyang nakita ngadto sa mga tao sa kalibutan. If he would go to depart from them, they would kill him. Kung bumalik siya ni ini matuhana sa mga tao sa kalibutan, basig pat yun siya. But from time to time, he would go to the capital city, to the post office, to see if there is any mail for him. Sa matagkaroon o kunya, nagaduaw siya sa post office, nagtanaw doon na ba'y suat para niya. So he made the plan. Busa, naghimo siya ko sa kaplano. He will write himself a telegram. Maghimo siya sa iyang kaugalingon ug sa katelegrama. So when he came to the post office, of course, two other thieves were coming with him. Pag-adto niya sa post office, doon nagiduha ka tulisan uyog niya. He couldn't really move away from them. Dili man siya kalihok nga wala sila diha kay giubanan gud siya. But at one moment he went in and he was alone. Dihay usa kanila nga misud busa naginusara na lang siya. And he took a telegram and wrote to himself. Naghimo dayon siya og telegrama gisuwat niya. Dear Johan, please come, your parents have died. Hey Johan, kinahanglan mo ari ka, ang imong higala angay nga duawon diri. So he folded the telegram and put into his pocket. Iyang gilpilo ang telegrama, gisur sa iyang bulsa. And as he came back to the camp of the thieves, pagbalik niya ng atos kampo sa mga tulisan, he went into the tent of the chief. Miadto siya sa tent sa pangulo sa mga tulisan. And he took the telegram and put in front of him. Unya gipakita niya ang telegrama ug iyang gipakita sa pangulo sa mga tulisan. And he asked permission. Unya nananghid siya to go and bury his parents. Ingon niya, ako sang tuguti ko nga makalakaw kay aron akong ilubong ang akong mga ginikanan nga namatay. But apan the chief said, we cannot give you that permission. Ingon sa pangulo sa mga tulisan, dili kanamo katugutan ana. You know the fate of every explorer. Nahibaw na ka sa kinabuhi o panulundan sa tanan ng mga magpapanaw. If you would move out, we would kill you. Kung mo pahawa kagikan diri, siguradong patyon ka sa mga tao. And he knew that. Unya, di man maayo na, mahitabo ni mo. But then, the chief said, unya ang pangulo sa mga tulisan, miingon, because you have been with us for so long, tungod kay nahimo man kanamong kauban sa taod-taod na nga panahon, and we have gained confidence in you, nasalig naman minimo, I will present this to all the thieves at our evening fire meeting. Akong sultihan ini ang tanang mga tulisan sa panahon sa atong katiguman palibot sa kalayo. So this was the plan. Maunay plano. And at the evening meeting, when they lit the fire, ug niyanang gabi, samtang naglibot sila sa daob sa kalayo, and they sat around the fire, naglingkod sila sa palibot niining maong daob, the chief was telling the thieves about what happened. Ang pangulo sa mga tulisan, misulti sa iyang banan, unsay nahitabo. And then he said, unya miingon siya, we have been trusting this man for a long time. Kining tawhana ato nang gisaligan sulod sa dugay ng panahon. Personally, perhaps I would let him go. Ako lang sa ako lang kaugalingon, tugutan ni nako siya nga mulakaw. But because of the fact that we are
group. Apan tungod kay naamang ulga nga nadawat nato tanan nga naagihanan pud nato. I want to see how many of you are in favor that he goes to bury his parents. Gusto nako tan-aon og pila ninyo ang mooyon nga atong siyang tugutan nga makalakaw. And now I want to ask him. Unya karon ako siyang pangutan-on. Please tell the whole group. Sultihi ang tibuok nga pundok. Will you keep quiet about the Petra? Dili bagyod nimo isugilon ang imong nakita kalabot sa Petra. And come back to us again. Unya mobalik ikaw uban kanamo. When you finish with your funeral. Sa dihang mahuman na ikaw lubong sa imong mga ginikan. And he stood up and he swore that he will return. May barog siya sa atubangan sa mga tulisan o misaad siya sa gipasaad kaniya. And then chief said, okay. Unya ang pangulo sa mga tulisan miingon, oo kina. We'll pass the basket and you pick up the stone. If you think he will come back, put among ipalibot kining maong bato. Unya sudlan nimo og bato sab ang basket. Unya kun mobalik ka hulugi og bato ang basket. I wonder if you can picture how Ludwig was watching the basket going and who would put the stone, who would not. Ambot ma apas ba na sa inyong handuraw, iunsa ni Ludwig pagtanaw ang basket nga sudlag bato nag-anam kabugat gipalibot sa mga tulisan. And finally, when it was over the circle, unya sa dihang nahuman og tuyo kining maong basket, the chief counted. Miihap ang pangulo sa mga tulisan sa bato. And he said, majority of you believe that he will come back. Nag-ingon siya, labing daghan ninyo nagtuo nga mobalik yus Ludwig ngari. So we will not kill you, Ludwig. Dili ka namo, patyon Ludwig. You can go and bury your parents and come as quickly as possible. Tugutan ka namo, ang mulakaw aron ilubong ang imo mga ginikanan, humani ana, balik dayon uban namo. He thanked the people and he went. Gipasalamatan niya ang mga tao unya milakaw siya. Of course his parents were still alive and I were happy to see him. Nahibaw ba mo, iyara tong pagkaroon ng buhi ba ang iyang ginikanan o nalipay silang nagkahinagbo pag-usap. But he went to Explorers Club and told them about Petra. Apan may adto siya sa pundok sa mga magbabiyahi, magpapanaw o gitugan niya ang iyang nakita kalabot sa Petra. And the story he had to go through. Og iyang giusab-usab kining iyang sugilon kalabot sa iyang nakita. And then those people in the office of government. Og kato mga tao nga naglingkod sa lain-laing posisyon sa pangagamhanan. Encourage him just to wait few days. Nagsuti kaniya, nagpadasig kaniya, maghuwat lang kag pila kaadlaw. So they call in the kingdom of Jordan. Busa miadto sila, nagplano sila sa gingharian sa Jordan. And I told the government of Jordan about those thieves. Ilang gisugilan ang pangagamhanan sa Jordan kalabot sa gisulti ni Ludwig. And I have sent the army and caught those thieves and killed them all. O gipadala sa Jordan ang mga kasundaluhan, gidakop ang mga tulisan, gipangpatay. And then they passed the message to Switzerland. Unya ilang gipadala ang mensahe paingon sa Switzerland that all those thieves are killed. Nag-ingon sila nga ang mga tulisan nga naglibot dito patay na. You can come back and tell the world. Balik mo nga rin, tanawan ninyo pag-usab, isugilo ninyo sa kalibutan. So a group of explorers came back. Busa, may pundok sa mga magpapanaw nga namalik. And when they saw Petra, they were so amazed. Pagkakita ginila sa siyudad sa Petra, hilabihan nila kahingangha. And then the world knew. Maunay sinugdanan, nganong napadayag kining maong siyudad. Today, ladies and gentlemen, sa pagkakaroon, ako mga kaigalaan, the city of Petra is regarded as one of the seven wonders of the
today's world. Ang siyudad sa Petra giisip usa sa mga pito ka katingalahan ng mga butang sa karaang kalibutan. It is on the heritage list of UNESCO. Naa kini sa lista sa mga bulawanong panulundon nga naa karon sa mga importante kaayong basahon. And it is visited by millions of people around the world. Sa pagkakaron, minilyon na ang mga taong nagaduaw sa maong dapit. And you will have the privilege to see it tonight. Og makita ninyo kini maong siyudad karong gabi ona. So like last night, we will read few texts from the Bible. Sama sa atong gihimo kagabi, mubasa tag pipila ka teksto sa Biblia. As we go toward Petra, we will visit two other cities. Samtang kita magapanaw paingon sa Petra, muhapit kita sa mga duha o tulo ka dapit nga lain pang mga dapit. First, we will visit city of Tyre. Atong unahon pagduaw ang siyudad sa Tyre, Tiro. In the country of Lebanon. Dito sa nasod sa Lebanon. And please listen what the Bible says about this city. Paminawan ninyo ang gisulti niining maong Biblia kalabot sa maong siyudad. Busa mao kini ang giingon sa Ginoong Hiuba. Ani akaron ako bato kanimo o Tiro. Og mupaanhik sa daghang mga nasod bato kanimo ingon sa dagat nga mupasaka sa iyang mga balod. Og lumpago nila ang mga kuta sa Tiro og unubo ng iyang mga turi, kiyason ko usab ang iyang mga abog gikan kaniya og buhaton ko siya nga usa ka bato nga hubo. Okay. Siya mahimong usa ka dapit nga bagaladlaran sa mga pukot sa taliwala sa dagat. Kay ako namulong niini nagaingon ang Ginoong Hiuba og siya mahimong inagaw sa mga nasod. Okay, so this is what the Bible says. Mao ni gisgutan sa Biblia. Let's read one more text. Atong padayonon ang pagbasa. Og himoon ko ikaw nga usa ka bato nga hubo. Ikaw mahimong usa ka dapit nga ladlaran sa mga pukot. Dili na ikaw pagatukuron pag-usab. Kay ako si Hiuba namulong niini nagaingon ang Ginoong Hiuba. Now this is very very strange prophecy. Kining at panagna kun inyong paminahon murag makahibulong kayo. God of heaven says, I will bring many nations against you. Ang unang gisulti sa Dios sa langit nagingon siya, magdako og daghang mga nasod nga magapakigbato kanimo. We know that King Nabucodonosor will come against you because the Bible says so. Naibaw ba yamo si Nabucodonosor ang hari sa Babylonia, misulong ni ining lugar o gilumpag kininiya. And then the Bible says out in the sea she will become. Biblia nag-ingon, gikan sa kahiladman sa dagat mamahimo kang dapit nga ladlaran sa mga pukot. She will become a place to spread fish nets. Ikaw labayanan sa pukot sa mga mangingisda. And then strange prophecy, I will throw you stones, timber and rubble into sea. Og usa ka propesiya nga nindot nagingon, og dunay ilabay nga mga bato og mga kahoy og ang mga guba nini paingon sa dagat. And God said, I will make you a bare rock. Unya nagingon ang Biblia, himoon ko ikaw lunsay nga bato. And you will never be rebuilt. Og dili na gyud ikaw pagatukuron pag-usab. So these are the prophecies against Tyre. Mao ni ang tagna kalabot sa siyudad sa Tiro. Now we have another neighboring city called Sidon. Naa pa ilaing siyudad nga ginganlan og Sidon. Sa ang Sidon, ang Sidon. And this Sidon is what the Bible says about Maone this. Mao ang gisultis Biblia kalabot sa Sidon. Og ang pulong ni Hiuba midangat kanako nga nagaingon, anak sa tao, ipaatubang ang imong naong paingon sa Sidon og panagna batok ni ana. Og umingon ka, mao kini ang giingon sa Ginoong Hiuba ani akaron ako batok kanimo o Sidon. Og pagahimayaon ako diha sa imong taliwala og sila makaila nga ako mao si Hiuba sa diha nga ako makapakanaog sa mga paghukom kaniya og pagabalaanon diha kaniya. Kay ipadala ko kaniya ang kamatay og dugo ngadto sa iyang kadalanan. Og ang mga samaran, mga pukan sa iyang taliwala, pinaagis ispada nga na sa iyang luyo og sila makaila nga ako mao si Hiuba.
Now that is very, very interesting, and you will see in our picture presentation how it was fulfilled. Inyong makita pinaagi sa atong presentasyon karong gabi sa unsang paagi kining mga tagna sa Biblia nangatuman yun litra por litra. And then we will come to Petra. Atong duawon humani ana ang siyudad na sa Petra. And I want you to listen carefully what God says about Petra. Paminawag yun ninyo kung sa gisulti sa Dios kalabot sa Petra. Ezekiel 35:1 paingon sa 9, labot pa ang pulong ni Iyuba, midangat kanako nga nagaingon, anak sa tao, ilingiw ang imong naong batok sa bukid sa Sir ug panagna batok ni ini. Ug umingon kani ana, mao kini ang giingon sa Ginoong Iyuba, aniya karon o bukid sa Sir, ako batok kanimo ug tuyuron ko ang akong kamot batok kanimo ug buhaton ko ikaw nga binyaan ug usa nga makapatingala. Buhaton ko nga awaaw ang imong mga syudad ug ikaw mahimong biniyaan ug ikaw makaila nga ako mao si Iyuba. Tungod kay ikaw may pagdumot nga dayon ug itugyan mo ang Israel ngatos gahum sa ispatas panahon sa ilang kaalaot sa panahon sa ilang kasalanan sa katapusan. Busa, ingon nga ako buhi nagaingon ang Ginoong Iyuba, andamon ko ikaw ngadto sa dugo ug ang dugo magagukod kanimo sanglit wala ka magdumot sa dugo, busa ang dugo magagukod kanimo. Sa ingon ni ana, buhaton ko nga usa nga makapatingala ug biniyaan ang bukid sa Sir ug putlon ko gikan niini kadtong nagagula ug kadtong nagabalik. Ug punon ko ang iyang mga bukid sa mga pinatay, diha sa imong mga bungtod ug sa imong mga walog ug sa tanan nimo mga suba, mga pukan sila nga mga pinatay pinaagi sa espada. Buhaton ko ikaw nga usa ka biniyaan nga walay katapusan ug ang imong mga syudad dili na pagapuy-an ug kamo managpakaila nga ako mao si Iyuba. And so to sum up, atong sumadahon ang kinatibuk-an. What we have just read. Ang atong nabasahan. God said, I will turn your towns into ruins. Ang Dios nag-ingon, ang imong kalungsuran akong pagagunubon. You will be desolate. Mahimo kaong mingaw ug awaaw kayo nga dapit. I will give you over to bloodshed. Ako ikaw itugyan ngadto sa mga taong padugo o muihaw kanimo. And I will make you desolate forever. Ug himuon ko ikang awaaw mamingaw sa walay katapusan. And then Prophet Obadiah also speaks about Petra. Si manalagna Obadiah misulti sab niining pulunga. Ang pananaw ni Abdias kini mao ang giingon sa Ginoong Iyuba matungod sa idom. Kami nakabati mga balita gikan kang Iyuba ug usa ka sinugo gipadala sa taliwala sa mga nasod nga nagaingon, manindog kamo ug manindog kita sa pagpakigbubat bato kaniya. Aniya karon gihimo ko ikaw nga dyutay sa taliwala sa mga nasod, ikaw ginatamay sa hilabihan gayon. Ang pagpalabi-labi sa imong kasing-kasing naglimbong kanimo, o ikaw nga nagpuyo sa mga liki sa pangpang kang kansang puloy-anan at tuas itaas nga nagaingon sa sunod siyang kasing-kasing, kinsa ba ang makapahulog kanako ngadto sa yuta? Bisan ikaw nagabatog sa kahitasan ingon sa agila, o bisan ang imong salag igapahamutang sa taliwala sa mga bituon, gikan diha hulugon ko ikaw, nagaingon si Iyuba. So let us sum up. Atong sumadahon. God said you will be utterly despised. Ang Dios nag-ingon, ikaw mahimong talamayon. And the reason is that pride of your heart has deceived you. Ang hinungdan mao nga ang garbo niya mulumos sa iyang kasing-kasing ug malimbungan siya niini. You will live in the clefts of the rocks. Magkinabuhi ka nga naas mga pangpang sa kabatuhan. And God said, I will bring you down. Apan ang sulti gyud sa Dios, ako ikaw ang lumpagon. So this is what it is. Maoning iyang gibuhat. Now if you want to find out who were the citizens of Petra, kung inyong subayon o kinsa maning mga tao nga nanagpuyo sa Petra, I want you to look at the graph on the screen. Tan-awa ninyo ang diagram diha. You will see that Abraham had two sons. Makita ninyo nga si Abraham dunay duha ka anak nga lalaki. One with illegal wife of Egypt.
Ang usa, anak sa gawas, pinaagis inahan nga ituhanon, called Ishmael. Ginganlan siya si Ismail. And from Ishmael, we have Arabs today. Ikan sa pundok ni Ismail, ana ang makaliwatan sa mga Arabo. But with his legal wife, Sarah, apan ang iyang pinakaslan nga asawa nga si Sarah, he also had one son by the name of Isaac. Naapod siya usa ka anak nga lalaki kan sa ngalan si Isaac. Isaac had two sons. Si Isaac dunay duha ka anak nga lalaki. Esau and Jacob. Si Esau og si Jacob. From Esau we have Edomites. Gikan sa kang Esau naa ang mga Edomites. Or people who lived up. People who lived in Edom, which is Petra. Mao ang mga taong nagpuyo sa Edom, mao ang Edom, mao ang Petra. And with Jacob, we have Jewish nation today. O ikan kang Jacob, naadiha ang mga Hudyo. Now the most amazing story, ang katingalahan gyud niini nga kasaysayan mauni, is that from Petra, gikan sa Petra, or Edomites, o sa mga taong gingala na tog Edomites, we don't have even one descended anywhere in the whole wide world today. Wagyoy usak kakaliwat sa mga Edomites nga nabilin bisag asa nimo pangtaas tibuok kalibutan karon. From Jacob we have Jewish nation. Gikan kang Jacob na ang mga Hudyo. From his illegal wife we have Arabs. Gikan kang Ismail ang anak sa gawas na ang mga Arabo. But we don't have anyone from Edomites. Apan wagi usa sa mga tao nga gingala natog Edomites sa pagkakaroon. And the simple reason for this is o ang yano kayo nga hinungdan ni mauni, that I knew true God. Ang pulong ang gilitok pulong sa Dios. But I despise the true God. Apan ang Dios ilang gitamay. And I worship sun that you will see in picture presentation. Usa makita ninyo nga why nakabarog kanila, why nilunta lungtad kanila. So let us go now into picture presentation. Mauna ang usa ka yano nato nga presentation. And enjoy this wonderful fulfillments of the Bible prophecies. Kay nakita nato nga ang saad o tagna sa Biblia di gyud masipyat matuman gyud. First, I want you to come with me to Lebanon. Karon unahon nato panaw na ta paingon ta karon sa Lebanon. Lebanon is called Second Switzerland. Ang Lebanon gingalan og Second Switzerland. Ikaduha nga Switzerland, guapo kay nga nasod. Or the Switzerland of the Middle East. O gingalan nila ang Switzerland sa Middle East. They have those cedars trees. Makita ninyo diha ang sample sa gingalan natog mga sidar nga mga kahoy, which in the time of old the king Hiram was ibawo nga sa panahon sa karaang hari nga si Hiram was giving the wood to Solomon to build the temple in the Jerusalem. At tumaong hari naghatag niini nga klasis kahoy sa pagtukod ni Solomon sa templo si Jerusalem. And they are so proud of that tree even today that in their national flag in the middle is the symbol of cedar wood. Karon garbo gihapon kini sa ilang nasod. Gani ang ilang national nga flag, ang bandira nila, gihimo nilang mauni ang hulagway, ang cedar na kahoy. Now as we go through this beautiful country, we see here a roadway which was the main one between Europe and Africa. Kung inyo ning subayon ang dalan paingon nga to inindapita karon, ang inyong masubay ang dalan nga naas liog nga naguwang sa Europa o sa Africa. And along this river called Dog River, o sa doon niining maong suba nga gingalag Dog, Dog River, suba sa Dog, oh. And many armies have marched between Europe and Africa. Daghan kaayong mga kasundaluhan nga gamarsa sa taliwala niining Europa ug sa Africa. In those rocks we see monuments to Napoleon. Makita sab nato diha ang mga monumento nga naay mga gipanganlan ang mga general sama ni Napoleon. Nabucodonosor. Ginganlan siya og pangulo general sa mga taga-Fransya. Even to British and Australian armies. Naagani dito, napadala ang mga kasundaluhan sa Britain, maingon man ang sa Australia.
So as we go towards ancient city of Petra, samtang kita magapadulong na karon sa karaang siyudad sa Petra, Rada Tyre, Tyre. Ang atong gisgutan ang Tero, ang Tyre. We want to find out, has the Bible prophecy been fulfilled? Atong susihon kung katong gibasa nato nga tagna sa Biblia, natuman bagayod. So let's go in. As we go, we find some... Samtang kita nagapanaw, makita nato sa daplin sa karsada, kini nga talanaon. Interesting scenes along the way. Mauni ang mga pipila sa makita nato samtang mulabay tas dalan. Even the wheel of the mill. Bisan kining galingan nga bato. And then finally we come to the place of Tyre. Hangtod maabuta ni anang syudad nga ginganlag Tyre kun Tero. Now if you look on the map you will see that city of Tyre was very close to Israel. Kung tanaw ninyo ang mapa, ang siyudad sa Tiro, duol na kaayo sa Israel. So these people knew through God. Busa, nahibaw sila, nga duol sila sa Ginoo. But why such strange prophecy against them? Apan nga numanggi, tagna man sa Biblia ang pagkundinar kanila. Now this is where the modern city of Tyre is. Kini dinhi ang siyudad nga duol sa Tero. Some 35 kilometers south is the place where the old city stood. Mga 35 kilometers gikan ining lugar ha, diha ang kanhi gyud nga siyudad nga dako kayo. So let us come to see it. Atong tan-aon ra gud ning lugar ha. Okay, here is what happened. Now in the book of Ezekiel we read this. Diha sa basahon sa Ezekiel, mabasa nato kining panagna. Og tumpago nila ang mga kuta sa Tiro, ugun-ubon ang iyang mga turi, kiyason ko usab ang iyang mga bugikan kaniya, ug buhaton ko siya nga usa ka bato nga hubo. And verse 6. Og ang iyang mga anak nga babae nga anaas ka umahan, pagapatyon pinaagi si espada, og sila makaila nga ako mao si Hiuba. A very strange prophecy. Grabe kayo ni nga klase sa propesya. That the whole city will be thrown into the sea. Nga ang tibuok syudad ilabay paingon sa dagat. And it will become a place where fishermen will dry their nets. O kini mahimong dapit nga ang mga mangingisda mulabay unya sa ilang pukot. Now how was it fulfilled? Sa unsang paagi natuman kining maong tagna? What you see on the picture, ang inyo makita sa hulagway, is how Alexander the Great, mao ang kaagi sa unsa nga paagi nga ang manggugubat nga si Alexander nga bantugan, fulfilled the prophecy in details. Natuman gyud niya ang propesya sa hilabihan kakuti bisan pagwa niya mahibaw ing naa day ni Biblia. As you know, he was a young warrior. Si Alexander o sa kabatanong manggugubat. He was only 33 and a half when he died. Ang iyang edad 33 ug tunga ra sa diyang nahimo siyang general. But before he died, he conquered the whole world. Sa wa pa siya namatay, ang kalibutan nga maabot niya iyaning nalumpag. Now when he came to to city of Tyre, sa pag-abot niya ni ining siyudad sa Tero, the people had an island. As you see, this was the line. Nakita ninyo ning linya? And this was an island which was not far away. Kining pikas usan ni ka isla dili kaayo layo. Now when king came to the city of Tyre, he could not find anybody there. Sa pagsulod ni Alexander sa siyudad sa Tyre, wa siya nakita bisan usa ka tawo. So he asked his army, where are the people? Nakaingon siya, hayman ang mga taong nagpuyo diri. An army found out that they all escaped to that island. O iyang nadiskubrihan nga sila ng layas ngan hiniining maong isla. Some 30,000 people. Mga 30,000 ka mga tao ang mitago dito. And Alexander was wondering, how can I
get hold of these people. Ug namalandong si Alexander sa unsang paagi ka nga akong madakpan kini mga tawhana. And he told his soldiers, destroy every house, every church. Giingnan niya ang iyang mga sundalo, ang inyong maagihang balay, guba, ang inyong maagihan nga gambalay ug simbahan, guba. Every building and throw in the sea. Unya ang inyong maguba, ipanlabay kini ninyo paingon sa dagat. And make a causeway so that my army can go. Unya gikan sa ginuba, paghimo kamog pundok sa mga ginuba nga mahimong dalan nga maagihan sa akong kabayo. And destroy these people. O pamatyan ninyo ni Matawana. And this is what I did. I threw everything into the sea. Muna'y gihimo sa mga sundalo ni Alexander, gilabay nilang ginuba ngadto sa dagat. And when this causeway about 200 feet wide was finished, unya sa dihang nahumana kining maong tinambak nga mura nagnahimong karsada nga ma 200 feet ang kalapad. The king came to inspect. Iyang gitan-aw kini. And he said, oh no, there is some problems here. Matod pa niya, oh dili ni mao, naatay problema ni ini. The horses that will go to fight these people might break their legs because there are too many stones. Kung palabangon ato ang ato mga kabayo aron patyon kini matawhana, posibleng ang matiil sa kabayo mga piang tungod sa kadagko ng mga batong inyong ipail. Scrape the soil and put on top. Busa, butangin ninyo og yuta sa ibabaw ni ini mga bato aron kaagihas kabayo. And then hit it hard so it becomes like the roadway. Unya inyong itantan pag-ayo ang maong mga yuta sa ibabaw sa mga bato hantun mabantok kini. And when it was finished and done, sa human gyud nila ni himoa, he marched his horsemen, warriors. Iyang ipamarcha ang iyang mga kabayo uban sa ilang mga sundalo ngadto sa tabok. People could not escape. Wa gyoy usas mga tao nga nakalingkawas. The history tells us that he killed on that occasion 20,000 people. Ang mga basahon sa kasaysayan nagsulti kanato nga ni anang adlaw sa nasulod na nila ang siyudad si Alexander ug ang iyang mga sundalo mipatay og 20,000 ka mga tao. And he took 10,000 of younger men. Unya ang mga 10,000 ka mga tao mga batan-on pa gihimo niyang bihag into his army to go and fight others. Iyang gihimo nga mayhag og gihimo niyang sundalo aron nga musukol sab uban kaniya ngadto sa ilang mga kalaban. So when you come there today, you see some of those pillars of the temples in the water. Ug muduaw lugar karon ang inyo makaplagan dito ang pipila ni ining mga haligis dagkong building nga naa paron sa dagat on both sides of that peninsula. Inyo makita na ni anang maong dapit masigkakilid. Some of the boys, even men, would find some stones as replica and sell to the tourists. Ang uban sa mga bata ang amusuroy dito, makakita ganig mga butang nga pwede nilang mapunitan kay mga importante man yung mga hilimiton, ila po nang ginapamaligya. To get some money. Kay makakwarta man po sila pinaagi so, ni Ana. So this is what the book of Ezekiel says. Maoneng gisulti ni Ezekiel sa Isaiah 26:5-14. Siya mahimong usa ka dapit nga pagaladlaran sa mga pukot sa taliwala sa dagat kay ako namulong niini nagaingon ang Ginoong Hiuba ug siya mahimong inagaw sa mga nasod. And verse 14. Ug sa bersikulo 14, ug himoon ko ikaw nga usa ka bato nga hubo. Ikaw mahimong usa ka dapit nga ladlaran sa mga pukot dili na ikaw pagatukuron pag-usab kay ako si Hiuba namulong niini nagaingon ang Ginoong Hiuba. So when you come there today, kun imong duawon kining lugar sa pagkakaron, you will see how exactly it was fulfilled. Makita ninyo nga pagka grabe kayong pagkatumang yun litra por litra sa tagna sa mga propeta. But I want to read to you just a little section from the history. Apan ako mong basahan sa gamay lamang kaayo nga tipik nga nasuwat sa kasaysayan, which says Alexander the Great. Nagingon si Alejandro nga bantugan, after a most memorable siege, human sa iyahang hilabihan ka dili hikalimtan nga pagsulong,
captured the city of Tyre. Iyang nagunob ang siyudad sa Tiro and reduced it to ruins. Ug iya kini giguba gyud pag-ayo. In the year before Christ 332. Niatong tuig 322 sa human sa wala pa si Kristo. She never recovered from the blow. Ang maong siyudad wa gyud makabangon human sa pagkaigo niya. The larger part of the site, ang labing dako nga bahin sa maong siyudad, of the once great city, niining sa usa ka panahon ni ana bantugan kaing siyudad, is now bare as the top of a rock. Kun imong tan-aon karon, hilabihanag yun kamao tan-aon hubo murag bato nga way bisti. A place where the few fishermen, ang usa ka dapit nga naay pipila lamang ka mangingisda nga muduaw, who still frequent the spot, nga makaduaw gani sila ilaning anhaon ang maong dapit, spread their nets to dry. Unya ilang i ladlad ang ilang pukot ilaning paugahanan. It's almost like reading the Bible. Kung inyong basahon ni nga tipik sa kasaysayan, muramog nagbasa sa Biblia, propesya. Yet this is the history. Apan kini atong gibasa ron, naana ni sa mga kasaysayan nga basahon. This is what happened. Mao ni ang nahitabo. And this is what you see today on that spot where once stood that old city of Tyre. Sumala sa tagna sa Biblia, makita ninyo ingon ana ang talan-aon karon kun moadto mo ini lugara. Here I come drying the nets. Muanha ang mga mangisda kay ilang ladlaran sa ilang pukot ang bato. Because the rock is very good and solid. Tungod kay ang maong bato hilabihan kalapad unya bantok. Now you might ask, tingali mangutana mo, why such a strange prophecy of God for these people? Nganong naa man ni nga katingalahan kaayo nga tagna kalabot ni ining mga tawhana? Nganong gihimo man sa Dios? And here on the picture is the reason. Nia atong makita ang mga hinungdan. These people who live so close in neighborhood as it were with Israel, kining mga tawhana nga nagpuyo duol kaayo sa Israel, who knew true God in heaven, nagsimba sila nga lain mga Dios, dili ang Dios sa langit, despise the God of heaven, ilaganing gitamay ang Dios sa langit, and build themselves a huge iron monster. Naghimo silag mga linilok nga Dios, Dios nga hilabihan ka makalilisang kadagko, whom they call God Moloch, nga gitawag nila ang Dios, Dios nga si Moloch. And every morning they would come to worship. Og sa kada buntag sila muyuko duko-duko dito sa pagsimba kaniya. And they would lit the fire and burn the wood inside of stomach of this Moloch. Magdala silag mga sugnod og magdaog sila sa tiyan ni ining. And when it becomes red hot, og sa dihang kini init na kaayo ang ilang gidaog, people around who were chanting and praying to it, ang mga katawhan nga naglibot-libot, nagsayaw, nagampo ni ining Dios, Dios, all of the sudden a scream would be heard. Sa pipila ka panahon naay mabati nimo nga singgit nga grabe ka gilngig kay paminawon. A woman with a little baby would run and place the baby in the hands of this Moloch. Kuna may usa ka babae nga ilang dakpon unya ilang isugnod dito sa kalayo. And in few seconds the baby would be burnt. Unya ang maong bata sa maong babae masunog kay ilang gihalat. And everybody was satisfied. Og ang tanang katawhan nga naglibot nangalipay pud sa ilang and were happy. Ingon ana ang ilang gihimo, because they feel that they have pleased their God Moloch. Kay sa ilang pagtuo nahimuot pag-ayo ang Dios, Dios nila nga Moloch sa ilang halad nga bata nga gisunog. Now you can know why God gave such prophecy. Nakasabot tingali mo ngano nga ang panagna sa Dios kalabot ni ining lugar ingon ana kang ilad. So that not only the inhabitants of Tyre, nga sa paagi nga dili lamang kay ang mga lumulupyo lamang sa Tiro, but the whole wide world that reads the Bible can see that the prophecy of the Bible apan is true. Ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan nga mubasa sa tagna sa Biblia, masayod nga ang Dios gamhanan. Not far from Tyre is modern city of Sidon.
dili kayo layo gikan sa Tiro ang usasab ka syudad nga ginganlag Sidon. And this is mainly a fisherman's village, a city. O makita ninyo nga nindot sab ning syudara, murag hinlo sab siyang tanawon, duawanan sab sa mangingisda. Now the prophecy against that city, ang tagna sa Dios kalabot nining syudad mao kini. God said, behold, I am against thee, O Sidon. Ako bato kanimo, O Sidon, and I will be glorified in the midst of thee. Og ako himayaon diha sa taliwala nimo. And I shall know that I am the Lord. Og sila masayod nga ako si Hiuba nga Dios. And then in verse 23, for sa I will send into her pestilence. Sa bersikulo 23 nag-ingon, kay ako magapadala kanimo og mga kasakit. And the blood into her streets. Og ang iyang mga dugo ikatag sa kadalanan. And the wounded shall be judged in the midst of her. Og ang mga nasamaran pagahukman sa iyang taliwala. By the sword upon her on every side. Pinaagi sa espada nga makita sa tanang mga kilid-kilid. And I shall know that I am the Lord. Sila masayod nga ako mao ang Ginoong Hiuba. God wanted those people to know that He is God. Ang Dios buot nga masayran ini mga tawhana nga siya mao ang tinuod nga Dios. And He gave them a prophecy for generations to come. Og gitagaan niya sila og panagna nga di nila malimtan human sa daghang kaliwatan. That there will be bloodshed in her streets. Nga diha sa ilang kadalanan daghang dugo ang maula. And if you go there today, this is what you will see. Kung muadto mo anang lugar karon ang inyong makita kini nga talan-aon. A small city of some 30,000 population. Usa ka gamayng syudad, mga 30,000 ra ka mga tao ang nagpuyo. Bloodshed in the streets. Apan makita ninyo ang hulagway sa katumanan sa propesiya, nagpasad ang dugo sa karsada. Now, one more place in Lebanon, then we will go further. Naapay laing lugar nga atong duawon sa Lebanon. Dayon mo adto tas unahan. We come to North Lebanon and there we have a complex of temples, ancient temples. Kon inyong duawon dito sa dapit sa timugan sa Lebanon, dunay karaan ng mga templo dito. Three main temples were there. Dunay tulo ka mga dagko gyud nga templo nga atong makita dito ng dapita. A temple to Jupiter. Ang templo sa kang Jupiter. The second to Venus. Ang templo po alang kang Venus. And the third one to God Bacchus. O ang ikatulo na ini, ang Dios-Dios nga si Bacchus. So out of three, the temple of Bacchus is still pretty good. And niining tulo ka templo nga makita nato niining syudad sa Lebanon, ang templo ni Bacchus mo'y medyo na purma pa. Even though thousands of years rolled over it. Bisan tuod kung linibo na katuig ang milabay, sukad kini nagunog. But then when we come to the next one, apan kung atong duawon ang sunod nga talan-aon, this is still to the Bacchus, the next one. Ang sunod ni sa Bacchus, this used to be a temple to Jupiter. Kini nga templo, templo ni pangkang Jupiter kani adto. There are out of 56 pillars, only 6 remaining. Sa 50 ka mga haliging patukuranan, unom nalay nabilin. And when you look in those pillars, they are about 20 meters tall. Kung tanaw ninyo kining maong mga patukuranan, nga tag 20 metros ang katason. And 8 people are needed to make a circumference. Ug inyo nung duawon, 8 ka tawo ang maglibot aron makahalog sila sa usa ka buok nga haligi. It is built in such a way that in the middle they have bronze how do you call them, those brackets holding. Kung sa tunga niining dagko kayo nga haligi, dunay mga bronze bitaw nga moy murigihimo nilang murag bukog sa ilawom. Now, if you look closer, you will see that one little piece is missing here. Kung tanaw ninyo sa ibabaw, dunay usa ka buok nga tipaka nga naguna, na, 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 na,
nakabhanga na, nakabhangan. Now this little piece, I will show you where it is. Ako ning ipakita kininyong nakabhang ni araw. If you look on the left hand side, you will see a man standing beside it. Nakita ninyo nang usa ka tawo nagbarog ni atong nahagbong gikas atop. This man is called Pastor Sheik, and he is much taller than I. Kini si Pastor Sheik, mas taas kani kang Pastor Jacobak. And this is that little chip. Mao ni ang katumbato nga nahagbong atong murag na kang anas ibabaw, ingon ana kadako. Yet you can imagine how huge it must have been when it was in operation. Kun inyong tan-aw na pamalandungan ra ninyo sa unsa ka grabe ang kaagi sa dihang nahagbong kini paingos ubos. And when you think that the whole temple was devoted to God Marduk. Ya hinumdumi ninyo kanang makalilisang nga gambalay ila nang gididikar alang sa pagsimba sa Dios-Dios nga si Marduk. One just wonders how did I make those huge pillars going up on top. Dunay mga taong mahibong pag-ayo giunsa ka nila pagda katong maong dagko kay nga pisa nga tus ibabaw nga wa pa may crane sa ilang panahon. Here is a sample. Simple kayo mga igsoon. One of those huge stone was discarded by the builders. Mao ni usa ka sample sa dako kayong bato nga nangalumpag na diha sa dapit sa because of some flaw on top of it. Nakakita mo ni anang na ay mga murag bronze desto nga. So it wasn't useful. Grabe kadagko ni ining mga batuha. And if you look closer, you will see a man standing there. Can you see him? Nakita ninyo ng gamay murag hulmigas kadagko mga tao diha. Gamay na kayong tao. Hilabihan dako asaligi. Let's bring closer. Atong dalon po. Natanaw mo na sa itsura. Maybe you can recognize this. Makaila tingali mo kinsana. Yeah, you are right. It was me in my younger days. Ako na ni atong batanon pa ko. But this huge stone weighs over 120 tons. Kining usalang kabato ang iyang gibugaton 120 toneladas. How in the world they were lifting up on top of those 20 meter posts, I don't know. Giunsa nila pagtuboy kining maong bato ngatos ibabaw nga 20 metros nga wa pa may crane ni anang panahon na wa ko kahibaw giunsa na nila. Now we are crossing to another country into Syria. Motabok ta ngatos lain pang lugar nga gingala natog Syria. And what you see on the picture, ladies and gentlemen, is the city of Damascus. Kung muadto mo dito karon sa panahon sa kagabhion, ang inyong makita ang dagway sa siyudad sa Damascus. The capital city of Syria. Ang kapital nga siyudad sa Syria. The oldest inhabited city in the world. Ang pinakakaraan kaayong siyudad nga gipuy-ag mga tao. Yes, at present it is being ruined by the civil war. Sa pagkakaroon na hibaw mo na ay gubat nga nagguba niining maong siyudad. To ay dito karon. Which is so sad. Mao kani ang makasusubo nga butang. But these pictures were taken few years ago when I was there. Apan kini nga hulagway nakuha nako ni kani atong wapay gubat. Now this is a mosque, the biggest mosque in the world. Kini nga hulagway ang kinadak-an kini nga mosque sa tibuok kalibutan. When it was built to be a church for Christians. Pagtukod gyud niini, gitukod ni siya ingon nga simbahan sa mga Kristohanon. In the second sanctuary. Ni atong ikaduha nga siglo human ni Kristo. Because Christianity was spreading the world like the wildfire. Kaya ni anang panahon na ang Kristyanismo milukop man sa kalibutan sama sa daob nga misilaob sa tibuok suok sa kalibutan. And it was called the Church of San John. Gingala ni siya og simbahan ni San Juan. And the reason for it is this tomb that you see on the picture. Makita ninyo diha naay usa ka pantheon kibali nga naa diha ang kang San Juan. Here it is on the next picture, you can see it better. Makita ninyo ang maong shrine kang San Juan. That was John the Baptist.
Si Juan Bautista ni lugnganan ni si Juan Bautista. As you know, his head was cut off. Naibomos istorya, giputulang iyang ulo. And I have buried his body in this tomb. Ug ang istorya nag-ingon nga ang ulo niya diha nila ilubong ni ani maong dapit. Now we are in the street called Straight. Dinhi ta niining karsada nga gingalan nila Straight Tarong. It is very significant for Christians. Importante kayo ning karsadaha alang sa mga Kristohanon. Because as you know, Apostle Paul was called Saul. Maone ang karsada nga gibiyahian ni Apostle Pablo nga kaniadto gitawag siya Saulo. He was a Pharisee that was against Christianity. Dala siya og sugo kay iyahang ipanlutos ang mga Kristohanon. And from his leaders he got some papers by which he was authorized to persecute and kill Christians. Gikan sa iyang mga pangulo nakakuha siya og papel nga naghatag kaniya og permiso nga lutoson niya ang mga Kristohanon. So as he was approaching the city of Damascus, samtang siya nagsud sa siyudad sa Damasco, the Bible tells us that Jesus appeared to him. Ang Biblia nagsugilon kanato nga gipakitaan siya og pananaw ni Jesus. And of that great light he fell from his horse. Tungod ni atong dakong kahayag nga miigo kaniya, nahulog siya gikas iyang kabayo. And Jesus said, "Saul, Saul, why are you persecuting me?" Og ang tingog ni Jesus nabati nga nag-ingon, "Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako?" And out of that great light of Jesus he was blinded. Gikan sa maong grabe ka silaw nga kahayag, nabuta si Saulo. So he asked, "Who are you?" Og siya nangutana, "Kinsa man ikaw, Ginoo?" And Jesus said, "I'm Jesus whom you are persecuting." Og si Jesus miingon kaniya, "Ako si Jesus ang imong ginalutos." "What do you want me to do?" "Unsa may gusto nimong buhaton ko?" And that's what Jesus liked. Mao ni ang pagsugo ni He said, "Go into the street called Straight." Adto kani anang karsada magingalag tarong. Into a house of Simon. Ngatus balay sa taong magingalag si Simon. And Ananias will come and pray for you and you will be able to see again. Muanha kanimo ang taong gingalag si Ananias ug siya muampo alang kanimo. So we come to the place where it happened on the next picture. Atong duawon kining lugar ha, diin nahitabo kining hitabua. Inside, we will come into a chapel. Dili man ta kasulod, mauni ang makita nato sa sulod. This is where Saul was anointed. Mauni ang dapit nga matod pa nila, diha dihugi ni Ananias si Saulo. And his sight returned to him. Og ang iyang pananaw, mibalik kaniya. But then there was confusion. Apanalibog ang mga katawhan. Because he came out and he started to preach about Jesus Christ. Kaysa paglugwa niya sa maong dapit, nagwali naman siya mahitungod kang Jesus. And there was confusion in the city. Nalibog ang mga tao sa maong syudad. People knew that he came to persecute Christians. Nahibaw ang mga tao nga ang iyang pag-ana sa Damasco aron ang pagluto sa mga Kristohanon. And now he's preaching about Jesus Christ. Apan karon nakita nila siya nga nagwali na mahitungod so kang Jesus. Jewish people decided to kill him. Busa ang uban kanila midesidir patyon tanin tawhana. And out of that window that you can see, gikan ini makita nimo nga bintana, they put him into a basket and let him out over the wall to escape. Gipalugwa nila siya aron nga siya makalusot og makaeskapo. Now I want you just to see one more thing and then we go into Petra. Og usa na lang kabutang ang atong tanawon, paingon na dayon ta sa Petra. We are coming to the discovery of Ebla. Ato karong diskubrihon ang ginganlag Ebla. And as we are going through the city of Hamas that you see on the picture. Makita nato diha ang lugar ginganlag Hamas. Where 1 week before our arrival there was big uprising. Sa usa ka oras sa wa pa minaabot sa maong dapit dinay dakong hitabo. 10,000 people were killed. May napulo kalibo ka mga taong gipangpatay anang dapita. And when this guerrilla stopped the bus in which we were traveling,
Og sa dihang kining mao magrila may warawara aron paghunong sa bas nga among gisakyan. I pray to God to save my life. Nagampo ko hingo Ginoo ayo in taon tuguting mamatay ko karon. We couldn't see anything but this guerrilla with machine gun. Ang amo lang nakita ang mga sundalo nga nagatang sa karsada uban ang dagko kay nilang mga machine gun. He forced us all out of the bus. Unya gipangsugo ang tanang katawhan manlukwa gikan sa bus. And then he went into the bus. Unya sila mo ningadto sa bus. I don't know what he was looking for, but when he came out, wa ko kahibaw kung sa gipangita sa mga sundalo dito, apan sa dami lugwa na ang sa sundalo gikas bus. He waved to us to go back into the bus. Warawara siya sa iyang kamot, hala, sakay na magbalik, sakay na magbalik. And we were free to continue. Unya gipapadayon mi niya sa pagpanaw. Very often we have to go through such very dangerous places. Naay panahon nga moadto mi niining mga lugar nga kuyaw kaayo. But we go to find out those evidences that prove that the Bible is true. Aban among giatuan kini mga lugar ha, aron makakita mis ebidensya sa mga lugar nga gihisgutan sa Biblia. So as we go through the rest of the city, we just behold the ruins. Sa pag-adto namo nining syudara, nakita namo ang daghan kay mga guba tungod sa miaging mga guba. And about halfway between this city of Hamas and Aleppo, the northern city, sa tunga-tunga nining dalan gikan sa Hamas paingon sa Aleppo, is this arrow that points out where Tal Mardik is, where the latest archaeological finds are. Naadiha ang usak ka karatulang nag-ingon, duol na dinhi ang dapit nga gikaluta namo sa mga gipangkalot namo sa yuta. So we turn right and we come through this village. Pagliko namo sa tuo, muna among naabtan ang maong balangay. That the houses look like beehives. Og ang mga balay nakita ninyo murag mga balay sa mga putyukan. But people live there. Apan dito mi nagpuyo ni ana. And then we come to the site where is Ebla. Mauni ang lugar diin among gihimuan sa pagkalot kingalag Ebla. And Matthias, Professor Matthias, an archaeologist of Rome. Ang usa ka professor gingalag si Professor Matthias, archaeologist nga taga Roma, with his group was digging there for some 10 years. Mga napulo katuig ang ilang pagkalot sa maong dapit and couldn't find anything. Wa gyud sila'y nakaplagan sulod na po katuig until he struck the luck, as it was. Og hangtod nga ang ilang naigo ang usa ka dapit nga mao kining inyo makita karon. As they were digging, they came to a place of library. Ang ilang nakita usa ka dako kayong library. And there were about 16,000 tablets. Og nakita nila dito ang hilabihan kadaghan mga 16,000 ka mga tablets nga gipangsuwatan sa karaang mga libro. And because of the fact that the fire destroyed this city, tungod kay nasunog mani nga maong syudad, the tablets became like the stone. Those mud tablets became like stone in fire. Usa katong mga bika nga gipangsuwatan sa mga record, mura na ning mga bato na dito sa ilawom. And this is from National Geographic magazine when it was found. Nabasahan nato kini sa National Geographic sa dihang nakaplagan kining maong atalan-aon, which says sin archaeologist and have long regarded Syria as little more than buffer zone. Kaniadto ginganlan kuno ang Syria nga dapit nga duawanan between the brilliant civilization of Egypt and Mesopotamia. Kay nataliwala man kani sa Ehipto og sa karaang syudad sa Mesopotamia. This struck the scholarly world like a thunderbolt. Kining maong discovery, mura ni bitaw dako kayong kilat nga nakaigo tungod sa kadaghan sa napadayag nga nahibaw anadaan sa Biblia. So we went to Aleppo in museum to see some of those tablets. Gitanaw namo ang museum sa Aleppo aron makita namo ang pipila ni ining maong mga beka nga gipangsulatan. As you can see them on the screen. Ang uban mo ni ang among makita dito sud sa museum. Now, what did I found in Rome as unsa may nakit-an nila ni ining maong dapit?
They found on them personal names like Abraham, David, Ishmael. Nabasahan nila diha ni ana ang mga ngalan nga nangasulat sa Biblia sama sa Abraham, Ishmael, David. And commenting on the discussion over this personal name, the Time magazine. Ug ang Time magazine naghisgot niini nga mga ngalan sa ingon ini nga paagi. Of October 1876. Ang issue sa Time sa Oktubre 1876 informs us that I provide the best evidence to date. Kaning mao nga discovery naghatag sa kinanindutang ebidensya nga madiskubrihan nato karon that some of the people described in the Old Testament actually existed. Nga kanang mga tawo nga ginganlan sa Biblia diha gidi ay na sila, dili di ay na kay istorya-istorya ra tinuod yung diha na sila. David Noel Friedman, for instance, si David Noel Friedman nag-ingon, says that we always thought of ancestor like Eber as symbolic. Sa makadaghan atong gihuna-huna nga kanang mga katigulangan sama ni Eber, mga simbolo ra na. Nobody ever regarded them as historic. Wa may nituo nga tinuod na sila. At least until these tablets were found. Ang tod nga atong nadiskubrihan kining maong mga beka. Fundamentalists could have a field day with this one. Kining mga diskubre maunay nagpalig-on sa Biblia. So on those tablets, even cities were named like Gaza, Jerusalem, ikan sa maong mga bika nga nanggahi na mabasahan nimo ang mga ngalan sa mga syudad nga anha po nimo mabasahan sa Biblia. Samas or Jerusalem, Gaza, etc. Even Sodom and Gomorrah. Isan pa ang syudad, ginganlag Sodom o Gomorrah. So there you can see me with archaeologists digging. Kani mao ang dapit gigikalutan sa mga archaeologist. But now let us come to Petra. Ah, moadto na kita sa Petra. To come to Petra, we have to go through these barren mountains. Inigsud nimo sa maong lugar ang imong makita ang hilabihan kaawaaw nga kabukiran sa mga bato. Not a blade of grass. Why bisag usa na lang kadahon sa sagbot? Rocks, bato, hot of the hot sun, og ang init kaayo nga balas. But we went there. Apan among giduhaw ni? We went a little bit astray to come to this place. Usahay makatilingala ang among makita dito. This place is called Ain Musa. Ginganlan ning lugar og Ain Musa, which means a spring of Moses. Ang iyang kahulugan ang tuburan ni Moises. When Moses was leading Israelites, sa dihang si Moises gidaniya ang makatawhan sa Israel from Egypt to the promised land. Ikan sa Ehipto paingon sa Kanaan, yuta sa saad. The people of Petra would not let them go shortcut. Ang istorya mao nga ang makatawhan sa Petra dili paagihon ang mga Israelhanon sa maong dapit. So they had to go on those rocky mountains. Busa ang mga Israelhanon sa kaintawon sila sa dagkong mga bukid sa kabatuhan. And there was no water anywhere. Unya wa may tubig dito. And they started to shout on Moses. Busa nagsugod sila bagulbul kang Moises. It would be better that we died in Egypt. Mas maayo pag nangamatay may dito sa Ehipto kaysa ari may diri mga uga. We want water. Gusto sila tubig. Gusto sila tubig. Yes, they like water. So Moses, busa si Moises, took the rod. Nainom dumo nga iyang gibunalan sa iyang sungkod. And he hit that rock twice. Unya ang maong bato gihampak niya sa makaduha. And out of it came water. Gikan sa maong bato nga iyang gihampak mitubod ang nagbugwak nga tubig. Which water, ladies and gentlemen, still is coming from the rock? Maoning tubiga ang makita nimo nga naa pa karon nagtubod pa. And it is just as fresh and tasty as it was in the time of Moses. Katam isra ba sa labas kay nga tubig nga bugnaw sa braas ilaw sa kabatuhan. You will see as we go now through Petra. O ni makita ni mo higala. That I even had supply from this spring of Moses. Ug ang giinom sa mga tao, gikan ni ining maong tubod. That was leading water in Petra. Mauna ang tubig dito sa Petra.
So let's read one more prophecy here. Magbasa patag lain pagyud nga propesiya gikas Biblia. So Esau, that is Busa Edom. Si Esau ang laing ngalan na Edom. Settled in the hill country of Seir. Dito siya puyo sa dapit nga ginganlan og Seir. This is the account of Esau, the father of Edomites. Mauni ang kasaysayan ni Esau, ang amahan sa mga Edomites in the hill country of Seir. Sa dako nga bakilid sa nasod sa Seir. So as I said, millions of people are coming to Petra nowadays. Ako namong gisuginlan karon minilyon na ka mga tao ang gaduaw ni ining syudad sa Petra. Every day thousands upon thousands of people are coming. Karon hilabihan daghana nagyus mga turista nga moduaw dito. So let us come with me into Petra. Sudlo na to ni ato na kuyog ta ha. First time that I went there, I walked. I wanted to see everything. Pag abot ginako, ako gusto, di ko gusto musakay, gusto gi kumulakaw kay tanan, akong gusto makita. It's only about 3.5 miles going through this cut between the rocks called Sig. Kini nga gingi sa kabatuhan, mga trees, tulura og tunga kamilya ang iyahang ka taas, apanaanis tunga, namuranig pang-pang na pangag basa. It's so wide that only one vehicle can go into one direction. Nilabihan kasakyan ang baka agi dili pwede magtagbo. And here you can see on the left hand side the channel where they brought the water from Ain Musa into Petra. Hangtod makita nimo ang nasamad nga bahin sa bato nga sa atong nasayran diha kuno agi ang nibugwak nga tubig sa tubura ni Moises. It's not coming now, it used to be when they lived. Ni anang panahon na wa na tubig, apan nasugin lang ta nga diha agi ang tubig nga nibugwak sa bato kaniya. Here you can see tourists now going even with little horse and coach. Napoy mga sakyanan dito, ano mga tiguang ng arthritis o nabitaw? And as we go through this Sig, they call it, which means the pass. Sa among pag-agi ni ining kiput kaayo nga agianan, we can already see a building there. Na ay makita nimo nga dako kayong gambalay nga bato. So we come closer. Busa among giduol. And closer still. Hangtod na duol na gimi kayo. And here is the first building. Mauni ang dako kayong gambalay. Called El Casa. El Casa. Yeah. It was a treasury building. Kini butanganan kini sa mga bahandi. Hipusanan ba sa mga bahandi nga building? This is where these people have hid their treasure. Mauni ang gitaguan sa mga tulisan sa ilang mga tinulis ng mga bahandi. And when you look at it, it was carved out of the rock. Kung tanaw ni muna, batura gina nga mura gisilsil lang bitaw kunya na purma nga dakong balay. And the workmanship is so beautiful. Ug inyong tanawon, grabe kakuti kaayo sa ilang pagkatrabaho. If you go inside, it's not painted, but these are the rocks. Ug musud ka, mauni ang imo makita, pero dili ni pintal, bato ni. Different room, different rocks. Lain-lain nga kwarto, lain-lain pod nga bato. And now when we came out, we look back into this Sig or pass. Paglugwa na mo, nakita na po ning lain na pong gingi. Now you can see how these thieves were protecting this city. Kining maong mga gingi o mga bato nga dagko, muna'y nagpanalipod ni ining maong syudad. And would not let anyone to come. Okay, dili man sila musugot, nga bisag kinsalay musugod, ha? As I said, it is protected now by United Nations. Sa pagkakaroon, ang nanalipod ni ining lugar, ha, ang United Nations na. So here you have even army and police because of so many tourists coming. Daghama pulis nga gikan sa lain-laing nasod ang nagwardya ni ini tungod kay daghang kaayong turista nga gaduaw ni ini. There are many buildings. Daghan kaayong mga gambalay gikan sa bato. But all of them are carved in the rocks. Ining maong gambalay pulos ni kinulit gikan sa dagkong mga bato. Some of them are beautifully carved. Ang uban maayo kaayong pagkasilsil. Some of them were just ordinary. Ang uban ni ini mura lagi duwa-duwaan sa mga
katawhan. As you can see on these pictures. Sama sab sa makita ninyo ni ini, moram naman igdili na gisilsi. But it is just amazing. Apan kini nga talan-aon hilabihan gyud kaanindot. Now we came right to the top of one side of Petra. Gisaka namo ang usa ka kilid ni ining siyudad sa Petra. And there is this huge temple called El Deer. Og among nasudlan kining dako kayong templo ginganlag El Deer. And if you look closely, you will see a man there on top sitting here. Can you see it? Kung makakita mo na ay naglingkod nga tao diha nga monalag kutitod kadako. This is just to give you the size of huge temple. There he is sitting. Gipakita ng gamay kayong tao nga murag kutitod arong mahulagway ninyo, mahanduraw ninyo kung sa kadako kining maong building. Yes, that man is your speaker. Ang kanantawahan ang nitungtong dito patuga-tuga ang inyo nang magsusulti karon. And I only regretted that I didn't have rope. Then I would climb right on the top here. Isulayan ginakog kat-kat na mga eksoon para naalang gikoy handumanan. In my younger days, I love climbing. Kani ato sa bata-bata pa ko, ganahan kay kumukat-kat og mga bato. Okay, so let's go. Ato para yun ni. Now you can see me climbing to top of the Monsir. Akong gikat-kat pagyod ang tumoy ni ining maong gambalay nga bato. This is one of the most drastic experience on my in my life. Sa akong kinabuhi, sugin lang tamo muna pinaka kursunada ka iyo nga kaaginako. Two of us decided to come right to the top of Monsir. Kay duha sa among pundok, midesider man gyud nga kato na mo ang ibabaw gyud sa bukid sa sir. And every foot higher became 1 degree hotter. Nga kada usaka pi nga among malakang, makita sad nimo nga nag-anam sad ka grabe ang kainit. We have drunk the last drop of water. Nauga na ang among tutunlan, nahurot na among tubig, wa na may mainom. But we have decided to conquer the top. Napanigdesider mami nga amo og yung agtuon ang kinaibabuan. So that we can take panoramic pictures for you people. Aron lang yun nga naami ikapakita kaninyo pag-ari namos kagayan di oro. And also see the ruins where Israelites were casting down some 10,000 of those Edomites. Aron makita sab namo dito sa ubos ang gipatyan sa mga Israelhanon ang 10,000 ka mga Edomites. So finally, when we came to the top here, sa dihang naabot nami sa ibabaw, diha nami tumoy ana, ibabaw nami. Our lips were cracking and bleeding. So dihan ta mo ang among mga bil murag nabuak nas kaugaw nagdugo na gani. Because of degradation, we didn't have water. Tungod kay nauga naman kaayo ang amon lawas. But we had a privilege to see the whole Petra panoramic view. Apan, as you can see here. Pagkanindot tan-aon sa palibot nga samtang tuamis ibabaw. And the Bible says, og ang Biblia nag-ingon, there will be no survivors. Walay mahibilin nga kaliwatan from the house of Esau. Gikan sa puloy balay ni Esau. The Lord has spoken. Si Jehova nga Dios ang nagsulti. And as I said earlier, my dear people, og mga higala ingon ini ang ako ikasugilon kaninyo. You can go to any country of the world. Bisan asa nga lugar kita moadto ning kalibutan. Any city of the world. Sa bisan unsang syudad ning kalibutan. You will not find even one descendant of Esau. Ang kahibudngan kay natuman man gyud nga di nagid ka kakita bisag usa na lang kabuok liwat ni Esau. Because of their sins, what I did to God's people. Tungod sa dako nilang sala ug sa ilang gibuhat sa katawhan sa Dios. And there is another reason. Naa pa'y laing hinungdan akong isugilon kaninyo. And I want you to come with me to see this other reason. We are climbing now where we have steps. Kuyogi ko ninyo samtang mukat-kata ni ining hagdanan. And when we come to the top, we see two obelisks. Og atong maabot na tas ibabaw, makita ninyo ang tag-as kayong mga monumento. These obelisks were not built.
Kini nga mga monumento wa ni sila tukurag tao. But the mountain was cut around them and thrown, rolled down. Apan ila lang po ning gisilsil gikan sa mga bato o niya ang ilang mga binuak gipanlabay ras palibot. So that they can stand forever. Aron nga mubarog kini siya nga dili mapukan. This is where they would come early in the morning. Maone ang dapit nga ilang ginaduaw sayo sa buntag. People of Petra would come to worship the rising sun. Inig subang gyud sa adlaw mo anha sila ni ining maong mga dagko kaayo nga monumento o musimba sa adlaw. And when the sun would hit the top of the obelisk. Unya inig abot gyud sa adlaw sa tumoy ni ining maong monumento, on whom the first shadow of the obelisk would fall. Kinsa ang maigo sa unang bidlisiyo sa silaw sa adlaw, they would count a privilege that God's Son won their life as sacrifice. Ilang giisip kini nga ang anak sa Dios nagpasidungog sa ilang halad. And here my colleagues, archaeologists and travelers are showing you how they have been sacrificing people on those high places. Ang akong kauban nagpakita siya og example og unsaon paghalad ang mga tao dito sa ibabaw ng bato. On whom the shadow would fall first. Kinsay maigo sa unang bidlisiyo sa adlaw, that person would lie on this high kanang altar. Kanang tao mo'y muhigda diha kay siya mo'y ihalad. And the priest would cut his heart out. Ang ilang taas nga pari mao'y muablis ang dughan aron kwaon ang nagpitik-pitik pa niyang kasing-kasing. And the heart would be placed in this symbol of sun in the middle. Ilang ibutang ang iyahang kasing-kasing ni ining lungag nga nagsimbolo sa adlaw. And because it's a pump of blood, the blood would fall down here. Unya pugaunya ang dugo ni ini og ang dugo nga tinulo mud subay ni ining gamayng kanal-kanal. Now you can see why God has given such strange prophecies. Nakita na ninyo karon og ngano nga gisaysay kanato sa Biblia kining mao nga propesiya. God wants people to be happy. Gusto sa Dios nga ang katawhan magmalipayon. And the happiness is found only in worshiping true God. Og ang atong tinuod nga kalipay makaplagan lang na nato pinaagis pagsimbas tinuod nga Dios. So I want to thank you for the privilege of presenting to you Wonders of Petra. Akong pasalamatan kamo sa pribilehiyo nga akong nabatnan karon sa pagsugilon kaninyo ni ining siyudad sa Petra. And please don't forget. Ayaw gininyo palihog kalimti. That tomorrow you will see something very, very special. Nga ugma sa gabi, lain na sad nga pinasahi kaayo ang atong makita. Wonders of Babylon. Ang makatingalahan sa karaang Babylonia. A city that ruled the whole world. Usa ka siyudad nga kaniadto mihari sa tibuok kalibutan. There are hundreds of prophecies about this city. Naay ginatus ka mga propesiya na suwat sa Biblia kalabot niining maong siyudad. And that city that fell in one night. Katung usa ka dako kay siyudad apan nagunob usa lang kagabi, became a symbol of spiritual Babylon that would fall just as did the real Babylon. Nga nahimo kini siyang simbolo sa espirituhanon nga Babylonia sama sa karaan gyung Babylonia. Don't forget, tomorrow night, invite your friend, I'll be happy. Iyaw kalimot, ug mas gabi, siguro hagyog agda ang imong higala o silingan. Now I would like, unsa pay akong iduga ug sulti? Mahal ko kayo lahat. I love you all. Thank you. Daghang salamat.